Ako di ay si Juan, si Vicenta Dapop, Nutro. Ang ako mangong nickname, ilado dyan ko ng Luni ra yun. Luni ako ang ginatawag sa tanan, Luni dyan. Luni Dako. Dako, yes, Dre. Tulog yun pa akong anak, Dre. So, lima may tanan. Ang akong family is, daan pa magyod sa unang, Dre, nga kanang nanay mga pagsulay, no? Kay, sugod pa lang broken family na ko. Broken family namin, no? Elementary family, pero ang pinaka dakong pagsulay niya bilangan sa mga kinabi sa akong pamilya, ang pagkawala gid niya kung mga mga anak. Okay ra kay Okay ra gyud. Pagkalumos nila nga, no, wala ang gid poy. Mama, no, wala ginikanan nga. Kana bitaw musugot nga maadto sa kadautan ang anak. Una, Fiesta de Polo, May 22, 2021. No, Fiesta yun kaayo. Akong anak kaning dako, kani 14 years old ni siya. May 22 siya nalumos. Pagka 25 dapat yung birthday. Ika 14 niya. No, so Sabado to nga adlaw, nag-duty mi sa akong bana. Akong bana field man, ako na ko sa opisina. Natingala na lang ko nga alas 2 kapin sa hapon, tanawag na ko si one of akong close friends at tata nga waslo. Okay. Nung papanawag na tata na ko, una niingon siya nga, Lon, ayaw ka kurat, relax. Yung ka, nga naman te, dito na ko gikan sa inyo akong giprove raan kung tinuod ba ang mga istorya nga akong nadawa. And kung ano man dahil siya nga, si Biboy na lumos, Biboy manangangga niya, father. Ha? Kinsa nga Biboy siya nga, si Biboy ba? Ingon ko rin nga. Wala ko kategori, gadron ako hilak at akong mautanan na titata din, ingon na lang ko nga, asa na lumos. So nag-expect ko rin nga, maabtan ako nga, akong anak, nakuha na o gi-revive na lang. So perting buula kaayo dre kay gisugat ko sa babae nga rescuer. Niingon siya nga, ma'am, kumusta akong anak? Sikap siya nga, ma'am, alas 2 pa mi diri, ma'am, wala pa ginakita. So mga to din ang murag gitabunan ko sa tibok kalibutan. So pertihan akong hilak dre, padayon ko sa akong lakaw. Hangtod nga niabot ko sa katungda kong kahoy nga dito sila nagsugod og kaligo. Yun dito po ang mga tao daghan. So anang na time dre, pag ingon nga wala pa akong anak, nga wala gyud nakuha akong anak. Nagpositive gyapon ko dre. Nga niingon jud ko masin di uli akong anak. Basin di ay nga ni nakatabok ra og ni uli ra pod. Positive gyud ko dre. Kay wala pa man gyud ko nakita. So mao to dre nga pag abot na ko dito sa kahoy dre, nakitaan man ako ang sinina sa akong anak kong chinilas. So pagkakita na po dre akong gikuha. Pag guman ko akong gigapos, wala dyan ko ilain nga. Tara bitaw, sa akong kawali mo rin ba ka na, ako na itong nadawa, ngayon ba din ko nga, wala ako, na dyan ko i-proof, ay nga, di-post na ako anang oras, ang ingon dyan ko nga, Lord, karong oras, Lord, nagtuo ko nga, patay na din akong anak. Kay sa taas na kayang oras din ako sa nakita. Huwag ako lang gihangyo imong Ginoo, ako lang intrigo na ako imong akong anak. Pero ako lang gihangyo, Lord, napatay kong buhi imong ibalik akong anak. Kay kung patay na siya Ginoo, kabalo ko dihapon siya paingon nimo. Kay kung buhi po siya, Lord, salamat pud kayo. Kung patay na siya uli na mo, Lord, wala akong gihangyo nga imong ibalik na po, Lord, kay gusto na po ako siyang ipahiluna na ko tarong bisan sa katapusan higayon o dun na akong gihangyo sa Ginoo dre, dawat na ko diretso dre nga wala akong anak. Kay kabalo man ko dre nga di mo akong tinuod nga Pinoy-anan dito gid sa langit. Hangtod kan hitabo man akong anak, wala ako damahan na kaning kamanghuran. Kuan ko na siya, kanang bulan ko na sa kanang fiesta sa Dipolog, kay duha man ang fiesta sa Dipolog. October o kanang May. October 13, 4 months na ang ligas nila. Wala ako daw nga malumos gihapon pareho ang sitwasyon ang akong mga anak sa ilang pagkamatay. Wala ako daw nga invite kami ang birthday, pero ang birthday nga mong giadto diri before pa
mga 1 week pa before ni balibad ko. A day sa iyang birthday ni balibad ko. Pero nga ano yun, Dre, nga pag ulit na mong balay, ni Agi namin sa swimming pool, doon na kayong swimming pool, anak na dayon, anak na malabiyan na kapilya sa Milagrosa. Dayon. Abot mo balay, hindi ko na akong anak na. Makikadto ko nga hindi lang kadong, kabalo na yung kadong. Di man dyan, Dre, kay sobra sa akong pagmahal sa akong anak, bisan ngit-ngit na din ni Adto mi. So nahitabo, Dre, katapusan mi nga bisita sa nag-birthday. Pagkahitabo, pag-abot ako dito, Dre, nagsabot ko din niya. Okay ra mo, hindi lang na maligo, mukhaon na ta. Tsaka okay ra mo, anak. Ngayon, naging bata, Dre, paabot ako dito, Dre, pagkakita sa tubig, muligo man siya. Oh, dayon. Naman ito dad ko po, so unapod niyang papa, hindi pa bantayan ako na ko, Dre. Sa iyang pagligo-ligo, Dre, gibantayan pa siya siyang papa. Dito ko sa 8 feet nagbantay, Dre, nagtindog ra ko, Dre, bisan pagtao ko picture, Dre, ko mo awa kay magbantay ko kay nalagod akong anak na ligo. Kaya murang ko na phobia ba, Dre, natuman ako sa itabo sa isa. So, Dre, pag ginapot, damhan, alas 6:36. Pag ingon nga, paingon sa kumbana nga, ingon ang po, asa si Sian, ingon man kumbana nga, asa man siya ko nga, wala, naaraman di, naligo raman to, naaraman ka po siya nga, nawala man. Muna na yung to, Dre, nidagan ko, Dre. Kabalo ka kung sa akong gibati, Dre, niingon ako nga, nalumos na po akong anak di ko na yun, Dre. Wala bito ko niingon nga, basi, kung sarap, mugi akong ginauna dito, Dre, agi guro nga, humana ang manggulang ba. Bisa kung saan ako, kuha ang sagbot, Dre. Dong, nitago ka, dong nagdula ka, gawas dong, kay mga una talong anak ko, wala man yun, Dre. Ako to rin nga nisinggit ko, sa luma palihog akong anak ko, sa luma palihog, anak ko. Naman ito ibatan kung ganyan, isalong niya nga, wala man, wala ko no. May galit, Dre, kay na ay isuon nga busiro, gisalong. Pasay 36, akong anak, Dre, gihabwa dito, Dre. Gibutang. Pila naman kami minuto, Dre, mga 10 minutos sa siya nawala, Dre. Dayon, wala gyud ba siya nerve, gidala na mo hospital. Wala gyud rin, gideclare siya pagka alas 7 Gs na patay na siya. Napuno na siya injekan gyud siya daghan. Ay para sa iyang heart, para mo ginawa siya, wala gyud siya. Wa ko nagdahom rin nga, may anak gihapon. Anak nga time rin, ni-attempt ko suicide. Ang pa ko, swimming pool. Dagan ko sa kasamad-samad ko, Andre, pero gibira mo ko na akong BFF. Alam bitaw, apa bitaw mo? Ako yung nauna ito nga time ring, ano bitaw ni-attempt ko nga mag-i ko na lang ko kay ingon ko, ako mga idyo ko pa sa imo sa Ginoo kay ano bang akto sa itabos ako ikaduadri, may kaingon si ko nga, Lord, sobra naman kayo yung pagsulit yata na ako. Yan na ito ko din nanalagad man ta ko ni mo, Lord, daan pa man sa bata pa ko. Manunda ko naman kayo nga pagsulay, di man kayo duha pag yun. Anak nagihaya na ko anak, Dre, anak. Wala na ko sa buot, Dre ba? Moto nga, niingon ko nga, niingon kong kaugalingon nga, Lord, kung maghikog ko, kung sa may mahitabo, may imperno ko, luoy kaya akong mga anak. Luoy kaya akong anak, nang ingon unya ko, Dre nga, Ma, anong naamang ka diha? Naaman ni Kuya, Dre, ingon bitaw ka, kung magkita ta ni Kuya sa heaven, so wala pa kumibiya ni mo. O tuloy akong yun na una, Dre. Una nga ako, nalingkamot ko sa kaugalingon, Dre, nga magligon. Si nakita ni mo ting kanang kausaban ba karon sa positibo nga pamaagi pinaagi sa bati nga kasinatian, giunsa nimo paglahutay, unsay nakapalahutay nimo? Ako adong hinagiban na nilahutay ko rin kana ra yung pag-ampo. Ubot nga pagsalig. Pag-ampo sa Ginoo. Kay para nako kalipay og kasakit iya man jud ni Lord. Si Lord lang ginagbuotanan. Kay lagi wa man ta kabalo sa iyang plano. Wa ko kabalo sa iyang plano. Pero karon rin positibo lang yun na ako akong ginahuna nga sila, nahiluna na sila o mga anak nahiluna na sila ni Lord. Kabalo ko na araw po sila mura gina akong ginahuna rin nga gabantay na po niya sila na mo na hindi sila mawala kay ako ni mama ma-feel yun na ako nga naaragin sila kani si B-Boy si Sailor Bryle B-Boy iyang angga ang magulang ni so kani po si Sian o si Sian si Sian B. Bruce no? Kani siya sa swimming pool ni siya nalumos kani di ay sa suba sa Dipolog River kani so kani makatulog sa ko kaya halubon ra gyud ako sila ora gyud akong tambal ilang duha